Gisuspenso sa ombudsman ang konsihal sa Umapad, Mandawi City nga gireklamong nakaingon nganong wa masweldohan og pipila ka buwan ang mga trabahante sa barangay. Ni ang report ni Nico Sereno. 3-month suspension ang gipahamtang sa ombudsman kang Barangay Umapad Councilor Libertine Lumapas. Sa desisyon, kansang kopya na serve sa barangay kagahapon, giingong administratively liable kini sa grave abuse of authority o oppression. Niadtong 2024, misangat og reklamo ang 5 ka mga empleyado nagrepresentar sa gatos ka mga trabahante sa barangay nga naapektuhan. Matud nila, tungod sa wala pagpirma ni Lumapas, kinsa chairperson sa Committee on Appropriations, wala makoncur ang appointment sa mga trabahante. Wala sila makasweldo sulod sa 8 ka buwan, Enero hangtod Agosto 2024. Nakasweldo ra sila gikan September 2024 dihang napirmahan na ang budget. Apan dili sab retroactive kay wala maapil ang 8 ka buwan. Medyo nalipay nga natiga ka tinawan, kinsa sakto, kinsa sayop. Lipay po sa mga trabahante na tiga justisya ang ilang gipangayo. Ang ilang gihaguan 8 months nagagwanta sila niya. Bilig ko sa ilahang kanang kuan ba? Kung kuan pa pagagwanta sa 8 ka buwan niya, pamilyado. Gipanghinaot sa mga trabahante nga ma-release na ang balig 8 ka buwan. Ang mga nikiha, mga clean and green ug solid waste management personnel nga miasoy naputos sila sa utang tungod sa nahitabo. Sige, migsaan nga, isweldo na lang. Wa man may kibaw ka sa ibig isweldo eh. So mo kakita nila magdanga-danga na, may manirado na lang sila. Say mo ingon nga wala, kaya amo gyud gihaguan sa gipatuan to na mo singo. Sila sir dito pakialang kato. Buntag sayo kami dito, nagkupay nami sa hugaw, naglimpyo nami sa among area. Wala man may ingon nga kanang nalipay mi nga nasuspenso siya, ang amo lang dakong kalipay nga nakuha na namo ang gihaguan mo. Ora gyud ang among gipangayo unta niya sir. Dili mi maabot sa punto ingon ani kung gihatag pala niya ang among gipangayo. Wala ka kalipay sa kay mo kabayad ko sa eskwelahan sir eh. Wala Wala gyud ting ang ba ko problema. ano, mo ko problema ko ano. Salamat gyud sa Ginoo. Sa text message, gikumpirmar ni Lumapas na kadawat siya sa kopya sa desisyon apan mukonsulta pa sa abogado. Nagdumili siya sa paghatag og dugang komento. Apan kahinumduman kaniadto, mipasabot siya sa mga rason nganong wa dayon mo pirma kay mi question sa hiring procedures. Sa pikas bahin, taliwa sa suspension sa usa nila ka konsihal, mangayo pa og katin-awan si Kapitan Cortez ngadto sa DILG. Kabahin sa muhulip sa komitiba niini sa plano niya nga magpapasar og supplemental budget aron mahatag na ang wala pa ma-release nga sweldo sa mga empleyado. Nico Sereno, Balitang Bisdak.